Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, mayong gabi mga higala, mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabihuna pagadumalahon kini sa mga higala Brother Levi Claves ug Brother John Diheto. Sa pagpadayon sunahan atong ihatag ang Brother John ang opening prayer. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon ug dalampanan makagagaho kay Dios nga naa sa tulos kita sa ansamaman. Minigtak na mapasalamatun kami nga sa gihapon padayon kini nga programa nga nagasabot sa bibig sa kaluwasan dinhi sa Pilipinas. Ikaw magapanalangin unta niini nga programa ug kini nga estasyon. Nga unta maghimo nga magdala kini og daghang mga talagya sa imong tingala. O Dios nga Espiritu Santo, ikaw magaampo sa pagdala sa amo nga mga pagpangamuyo ngadto sa Amahan. Ginapangayo namo kini tungod sa pangalan sa anak nga si Jesucristo nga amo manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa magkausapan, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon kami sa tinuod, dili kami matagbaw sa pagpasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa dinha sa kahanginan, no? Apan sa dili pa ta moirog ngadto sunhan atong pasalamatan ang atong mga kaigsunan diha sa Kamansilis Church nga nag-abi-abi sa ato kaganina sa ubos nga higalag igsuon. Salamat nila ni Sister Bilin Hista, Sister Ipin, Brother Ipin, unya sa tanan ng mga kaigsunan para George Luna upan siya asawa ang mga anak, no? Salamat kayo gid nga wa gid intaw ning mga bataan nga bisan nga professional na nanarbaho na pero wa gid gihapon mga usab makaila paghapon sa ilang ubos nga higala ug igsuon diha sa Ginoo, no? Salamat sa imong mga kabataan para George. Ya, kumusta nimo uban sa imong kuan sa imong tibuok panimalay. Niya salamat sa inyong pag-abi-abi, Esther Bilin Hista, ug sa tanan ng mga kaigsunan dinha sa Kamansilis Church. Unya ang kadaghanan kaganina dito man sa kinawahan tungod sa association ako sa gihapon among pasalamatan ang tanan nga mga kaigsunan nga dito kaganina sa kinawahan. Unya salamat sa inyong mga paghuna-huna, no? Para kanamo salamat sa inyong mga pag-ampo niya. To sa di ay kuhan karon pasalamatan si Nanay Julita Tagalog di sa Luis Riminsulan, San Francisco, Camotes. Nanay, kumusta ka na din hanay? Unsa man wa nagigay hunahuna muduaw na mo diri. Basig mo abot ang panahon ay nga ako gyud mo'y maka-schedule unya diha. Magkita gyud ta si Sister Releng Negro, nagkaistorya may kaganin na gimingaw nagid kuno siya sa imo si Sister Releng Negro, no?
mingaw na gid kaayo siya sa imuha. Gusto na gid niyang magkaimamat mo pagbalik nagkaistoryahan na gid mi kaganina. Unya may mga panahon sad nga na-share niya ang iyang pagkinabuhi kaniadto sa didto pa siya sa INC. Unya ganahan ta maminaw kay buhay na buhay gyud ang iyang mga pagpamatuod og salamat sa Ginoo nga gitawag siya sa kamatuoran. Atong pasalamatan sad ang mga kaigsunan diha sa San Remigio Church, no? So kumusta mo tanan diha? Sila si Ninong Tony Montiruyo, sila si Brother Edwin Peritos, Brother Gidel Peritos, no? Uban silang pamilya, si Brother RG. Brother RG naman, Day RG og si Brother Edgar Gupyo. May gabi ninyo diha sa ako, diha sa Tambungon. Sa ako dihang ninong diha, ninang kura o ni ninong Bilyo Lectionist. May gabiin lan ni sa buutan ako dinang dugay na yung kaila og nakumpare na si Pare Remy Sigarino wa diyang pamilya. May gabiin nyo diha, no? Wan ka sa tanan na lang dinha sa Tambungon nga nagsunod ning ato nga programa. Mayong gabi sa inyo. Des Kinawahan pod, mayong gabi sa tanan taga Kinawahan. Des Lambusan, kumusta ni Daddy Idi Prasco? Pastor, mayong gabi mo. Nagsigirag ko og handom nga makabisita sa imuha din ha tungod kay mingaw nang imong kinabuhi nga si Mami ni pahulay na. Pero sagdi lang kung paninguhaon nagyod og itugot ginis Ginoo magsigi ko og kuan ang mabira man sa ding akong gihunahon na schedule muduaw ko sa imo diha. Kumusta las Mami Luida Prasco, Daddy kuan Daddy Matoy Prasco. Nya kumusta po di Brother Bibot Prasco diha? Si Brother Bibot Prasco nindagan di ay po balik sa pagka-SB member sa lungsod sa San Remigio, no? Unya atong pasalamatan ang tanang mga taga San Remigio nga nagsunod ning ato nga programa. Unya kumusta po dias bituon nila ni Aninong Doming Bunukan, Ninang Purit, ni Ma'am DC Bunukan, ni Ma'am Ethel Bunukan, Dong Dominic Bunukan. May gabi sa inyong tanan din ha. Unya kumusta po ni single mother na karon si Sister Mila Volunias, no? Sa dilang sister namatay to si Brother Victor Imubana na diha matos pagpangalagad si Ginoo. Niabot na yung panahon nga bulagon mo sa kamatayon. So may gabi ni mo Sister Mila sa mga kaigsunan natos Nazaret, no? Mayang gabi nila ni Dong Jubit Idar, nila ni Dong Bani Idar, nila ni Debasyon, nila ni Dong Binji, ug nila sa mga kuan din ha, sa mga pamilyang mga Idar. Mayang gabiin nyo diha. Labi na din nga usahay taon akong mahangyo nga mo'y maasikaso sa akong anak diha sa eskwelahan. So mayang gabi is inyong tanan diha nga taga Nazaret, labi na sa mga Paskin family. Sa tanan na lang des Nazaret niya ang ato di asad nga buutan diha nga igsuon si Sister Tilde Marikit, no? Maayong gabi niya ato sang amigo respetado nga si Dudong Samson. Dong, maayong gabi nimo din na. Hope nga okay ra gyud ang imong kinabuhi karong panahon na. Unya ato sa diay nga pasalamatan, no? Akong pinaka the best of the world mother sa Mama Gloria dihito. Maayong gabi ima nya, maayong gabi isab diha ni Brother Isaw and my beloved wife Gian Punay dihito, and my only daughter Alexa J. Hem dihito, and my two sons, no? Si Sign o si Theo. Maayong gabi sa inyo diha mga anak. Ginoo magpakamayo sa tanan nga taga-Dawis nga nagsunod ning ato nga programa, no? Labi na diha sa Maya. No, atong pasalamatan ang mga barangay official hina sa kuan, labi na sa the first kuan ni siya kanang elect barangay captain kani ang si barangay captain Relisa Bukay. Salamat kay Kap sa pag-atiman diha sa amo nga pobre nga sityo. Ang mga agianan, mga hayag na kaayo. Unya inyong gipaatiman gadin ha ang kuan kanini ang pagsiminto diha sa among iganan kay wa may sa puro wheels diha makasulod motor man. Salamat sa kaayo sa tabang ni sa imong igsoon si Vice Mayor Honorable Vice Mayor Ali Abukay. Unya din ha pod ron sa
Kinini ang kuan sa Paypay, maayong gabi is tanan taga Paypay, taga Midillion, atong mga kaigsuunan diha. Kumusta Brother GM? 5 ug sa tanan na lang nagsunod ni ato nga programa. Okay, si Brother Libby atong tagaan sa tigayon gamay ra magid pud og oras ron 1 hour ron ugma sa buntag magubanta sa taas nga mga pagpangumusta. Naon niya ako lang kumustaho di akong buutan kun igagaw di gairan abring dito. Mga pagumangkon si Janjan o si Ma'am Joy, may gabi diha ni parin imihilig, di gini pwede ning tawnaag, di ka paminaw sa programa. Pre, may gabi ini mo diha, pre. Ang imong gihatag sa ako, pre, nga para sa hilo, pre. Di, gidala-dala ko gini, pre. Gidala-dala ko niya, para Junil hilig niya. Buwan siyang pamilya, may gabi niya. Si Paridong, dito yung may gabi. O si Pari Brad, Leo Fernandez, may gabi isab niya, may gabi isab ni Ma'am Vernice tuwa sa Florida, USA. So pagid tama ang akong cellphone ha, kamo ayo sa gid mo sa akong messenger kay di ang akong cellphone wa pagid makuantor amot lang kay wa gihapon mo abot ang battery nga gi-order og gitugot pa bas Ginoo mapamuslan ko ni. Apan og di na gani aw pasensya ta huwatag saktong panahon nga makapalit po tag touchscreen. By the way, ang ato gigamit karon is keypad. Morning inyong makontak ni sa 0909148229. Okay, Brother Libby? Okay, di kong salamat, Brother John. So, maayong gabi no, sa tanan natong mga naminaw karon, kutob sa nabot, sa labyog sa ato nga broadcast, sa radio, or sa live nato sa Facebook, kamong tanan, go welcome sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo higala nga makapadangat og mensahe sa among mga number ni Brother John nga amo kanunay gipahibaw nga na kaninyo na amoy mga greetings or mga pangutana ato na nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Unya alang sa ato mga followers o mga viewers sa Facebook, palihog higala atong i-share ang ato nga programa ngadto sa ato nga mga friend no para nga sila sad ma-blessed po sila pinaagi sa ilang pagtan-aw, pagpaminaw sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, ato ning pangtagdon basahon tani ang mga mensahe nga atong nakita sa comment section sa Facebook. Niya si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat sa pag-pray o pag-love. So mapahiyumon ba kay Sister Ginaline kaganiha dito. Nahibag nato dito Brother John ang atong mga listeners no og mga Brother Libby kay kini Sister Ginaline avid listener gini nato. Halos kada gabi makita nato ni Brother Ronilo ni Sister Lane of Caria no nya sa uban pa nga mga kaigsunan nga nagsubaybay nya di gid malikayan nga maabot sung hunahuna may tag ato ni kita. So may na nagkakita na gid mo ni mga igsuuna atong nga listeners. Yan po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab og pagpray. So nganta mi dito atong mga kabig sa radio Brother John. Mayo nga imong gitago-tago nga talentos pag-awit Brother Libby imo na napagawas ganina. Nganta mi tanan dito. Niya po si Sister Alma Mahait. Happy Sabbath to everyone. Ay, madam, ayong gabi ini mo niya, madam. Always good me nga nag-ampo diha sa inyo. Hope nga okay ra gid mo din ha. May gabi. Salamat sa inyong pag-view sa ato nga program. Unya, salamat sa inyong tahimik nga gugma diha sa buluhaton sa Ginoo. Sagdi lang taas na kayo ang listahan sa Ginoo sa atong inyong mga buhat. Ang Ginoo dako na mo og subayunon unya sa inyong mga gugma diha sa buhat sa Ginoo. Kumusta man wa panamoy crusade din ha. Unya, God bless ninyong tanan diha. Ni Brother Inting Mahait niya. Kumusta ang kakang diha? Kumusta mo kamong tanan? Kaya giampo mo na mo uban sa inyong mga anak. Okay, ito sa nakita si Chel Notario Aragon. So thank you kayo Church Chel pag-send og love og pray sa ato nga program. Nasad si Brother Michael Olahi. Mga Brother Michael, may gabi. Kaninyong duha. Naminaw mi sa ron sa Bugo. Salamat kay nauli mi sila ba John. Is Bugo kita mo ganun na kinuhan. Dito ni sila og dito ni sila si Brother Michael sa Kinawahan. Kay mauli ra mas nagpanagsa diri god. Dito sila po nagsimba sila mauli.
Mobalik na po ng ato kay ito naman din ang eskwela po yung mga bata dito. Oo, ni kuan na sila dito niya kaluis Ginoo na plaster na pud sila gid sa Ginoo dito. Igo na lang gid tang mo receive og mensahe gikan sa ila. Niya po si Millions Silasol, good eves mga kapaglaom. So good eves Millions. Niya po Sterling of Keria, mayong gabi mga kuya og naglantaw na pud mi diri sa isla sa Kinatarkan. Thank you kayo no sa taga-isla sa Kinatarkan. Niya ato po nakita si Brother Joel Sino. Good evening to all. Niya pag yun si Brother Michael Olahe ni Ami naminaw sa Brad ka Filio Silda. Filio Silda ko no. Sabi ni kananan siguro ni. Ni amin naminaw sa Filio Silda mura og kuan ni ganang usa ni ka lugar o dapit nga ilang nahimutangan karon. Ni naa sila diha ka paminaw. Okay niya po si Brother Ronilo Itang, ang iyang mensahe, mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, maingon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang mayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. O niya po si Brother Sonny sumayang, salamat po sa paglab o pagpray Brother Sonny. O niya po si Richard Berden Velarde, mayong gabi mga kapaglaom gikan diri sa Toronto, Canada. Oy, mayong gabi tanan taga Canada. Salamat nga natay viewers karon sa Canada. So good evening no Brother Richard Velarde. Niya po si Brother Olahe og Argawanon family ni amin naminaw karon mga brad. Okay na mga Argawanon family. O niya po si Sister Arlene Bulambaw Oliamot. Kita sa mi dito ani sa Kinawahan kay dagandaghan yun na nambong kaganiha sa association meeting sa Kinawahan. Kanya good eves ninyong duha brad. Good eves Sister Arlene. O niya po si Norlito Tagalog. Maayong gabi ninyong duha Sir John o Sir Libby. Ani ako makanunayong nagtanaw sa atong programa live. Yawat na lang makuha-kuhaan ang akong kamingaw ninyong duha. Daghang salamat sir sa pagbasa. God bless Nay Jolita ni. Salamat nanay. Salamat nanay. Parihagid mo kag energetic ni Sister Reling Negro kay pareha magadsad mong duha pod hinuon nakabig dinhi sa ato nga programa. Mao na nga panahon nga naagid mi makahigayon makikita sa inyo, maka-receive og message, madasig gid mi kay kamo manggod ang gitawag og the living witness nga nakabig sa pagpangalagad sa Ginoo dinhi sa atong programa. Sa inyong pangidaron imposible na kay moingon man ang namatag mahayag mo lep kamatyan apan ang pulong sa Ginoo midaog diha sa inyong kasing-kasing. May gabi nya amping ka diha nay. Ano ba ni kaning mga nakabig sa ato nga programa ba John sa ilang pagpaminaw ko nay murag manggigil sila maglamanos to Ang tinuro na, Sister Rilang lang, mura maginag muhilak, inigduol, mula mano, bisag layo, rakid, aon kain na siya, nalantawan, pata, musugat, ginagin mula mano, salamat sa Ginoo in town. Mana nga, malipay tang na, mga kaigsunan nga, ingon ni Ana, ka mainiton ang ilahang pag-abi-abi sa atong makita, ta kay nakahuna-huna, magina sila nga kita mo'y gigamit sa Ginoo nga instrumento nga nakakita sila sa tinuod nga kamatuoran. O niya sad si Brother Jidel Peritos. Good evening, Brad Libby o Brad John. Watching live sa programa. God bless everyone. So thank you kayo, Brother Jidel Peritos. Salamat sa pagpakikuban. What's Brother Jidel? Kumusta mo diha? Uman sa imong asawa, sa nini, sa imong pamilya. No, may gabi inyong tanan. Okay, ato ning lantawon ang pikas nga screen. Ato sa ning tanawon ang mga kahigalaan natong makaigsunan nga nag-like o nag-like o niya nag-love sa ato nga program ato ning tanahon. Arita una sa okay ato ning tanahon mga higala. Okay. Aritas mga nag-love sa ato nga program. Ato nakita dinhi si okay.
niya si niya si Ma'am Gay, niya si Gay Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Mga naglab ni sila si Jimboy Idar, Brother Elmodam Flores, o niya si Grace Grace Ann Hondo, Grace Ann Ifondo, bago maningala na. O niya po, Sister Arlene Bolambao Liamot, Sir Arlen, magabiin ni mo dahil Sir Arlen. Salamat sa pagbiyo kanunay, ha? Zidel. Nakita mi last good nga simba na ko dito sa dito sa Tagasa Church. niya po si Brother Zidel Peritos, Roland Neri Ginon, Lane of Keria, Ann Kaumiran, Ivan Raico, o niya sad si Basilio Tiro Notarion Jr., Andy Nubal, Nuna Hani Monterde Punay, May gabi diha, ma'am. Hani? Joel Seno, Alma Mahait, Elmer Baclayon Lacerna, Ronilo Itang, John Michael Cinco. O niaritas mga nag-like mga higala, niya si Million Silasol, niya thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. Thank you, God bless you and your family, and also Sir Jerome Patagnan and family. Hi, Sir Matthew. Good evening. Thank you for watching. God bless you and your family, and also regards to Sir Jerome Patagnan. Thank you so much for watching. Again, God bless you. Okay, niasad si Brother Anisito Presilias, niyalas Jibni Jeris Malati, Mary Grace Mongkada Mainit, Nurlan Pagal, Michael Olahi, Ginalyn Lumuntad, Joderets, Mulihon Ditoy, Ronilo Itang o Brother Rufino Moreno. Muna ato manakita sa screen. O niya ato ning basahon dinhi. Mayong gabi ninyong duha, Kuya Libby, Brad John og sa tanang naminaw karon. God bless sa inyo diha kuya og sa tanang naminaw. Salamat kuya. Salamat kayo sa taga Dolores Ormoc City nga nakig-uban nato karong gabi na sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya ato ning lantawon sa bigala atong messenger, ato ning tanawon kay dunay mga mensahe usay nga ari diri ila ipaagi sa ato makahigalaan, ato ning tagdon. Okay, mga nagsen og heart pahigalas, Lester Elizabeth Tunyakaw ni Dia, yapon si Mercedita Sumalinog, niapod si Gay Marie Kalapuan, Jimar Kulis Gabaton, ang assistant ni Pastor Hill. So good evening sir. Niapod si Assised Sansom, thank you kayo Sir Luni Sumalinog. Thank you also Sir Matthew Anderson for sending love. Niapagyod si Erixa Sinoy. So thank you kayo Sir Erixa o Brother Erixa Sinoy. Niapod si John Paul Abalye. Thank you kayo sir. Niatong ipasalamatan Diyos Pabulino na gamit ang motion system sa Smulo, ilanan og si Brother Eric Sinoy. Tanan diyang mga silingan atong mga pinalangga, mga kaigsunan o makahigalaan nga naminaw og sabisan asa nga dapit karon nga naabot sa labyog sa ato nga broadcast, kinasingkasing muna mo higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato nilikitan pagsiplat higala kay di ay hisulod nga mensahe niya si Brother Roland Neriginon. Mayong gabi inausab, Brad Libby o Brad John, welcome sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Mostly in Quezon City og labaw sa tanan diha sa Cebu og Mindanao, ang Ginoo
magauban kaninyo. Okay. God bless. Also, Brother Roland Nere Ginon. So, pwede mo higala makapadangat o mamisahe, makahimo mo sa pag-text sa among number ni Brother John, or pwede ari mo paagi sa comment section na may pangutana, o na mo'y greetings, o niya, makaparticipate mo higala sa ato nga tulumanon karon na pangutana atong basahon, o niya, makaparticipate mo, makahatag mo dugang tubag, o makareact mo, maka-follow up mo. Kaya ato ng taga-ag higayon. O niya atong basahon ni okay, ni ay pangutana ato ni basahon una. Brad, maayong gabi inausab. Pod maayo pod nga gabi sa imong kauban. Okay, salamat kay gikan kang Brother Pubadura. Brother Wilfredo Pubadura. Diha ni sa Pandan. Lanog-lanog po na iyang trompa diha sa kilid yun sa covered court sa Pandan. So, muni iyang pangutana nga atong tagaan og pagtagad karon, Brother Wilfredo Pubadura. Brad, na ay akong nalibgan sa Biblia. Kanang bag-ong Jerusalem. Unsa man na si Wilfredo ni. Oh, salamat kayo. Si Brother Wilfredo Pubadura ni Brother John, ang bag-o sa niya na baptize, no? Tigpaminaw po ni sa ato nga programa. Anya ato sa nga bumusta rin, natiwas po ni Brother Joel Sino, niya karon siya, kauban na nato, gikan po ni sa pundok sa baptist, no? So thank you kayo. Baptist din si Brother Wilfredo. Born again or baptist? Amo ba? So, salamat Brother Wilfredo sa imong pagsanong sa kamatuoran. O niya, muna pangutana niya, Berjon, kung ang inihartilig niya pangutana, ngutana siya na siya nalibgan des Biblia. Kanang bag-o ko ng Jerusalem, unsa man na. Wala niya sabti ng bag-o Jerusalem, unsa man na siya. Okay, salamat kayo, no? Brother Wilfredo, mo aning pangutana ni mo among tagdon nining padahon na. Okay, kining bag-ong Jerusalem, Brother Wilfredo, naghisgot gunig bag-o, nagpasabot og naay daan. Ang daan ining Jerusalem, mauna ang naa gihapon diha sa Middle East. Daang Jerusalem, naghisgot nig bag-ong Jerusalem, ang bag-ong Jerusalem tuan ni sa langit. Og kini siya mao ang lugar o dapit nga puy-an sa tanang mga matarong, no? Niya akong kinini ang basahon ni dinhi sa gihisgutan dinhi sa kinini ang pinadayag kapitulo 20 unya 1 ngadto sa 3 nagingon og unya akong nakita nga gikan sa langit na naog ang usa ka manulunda sa 21 ako ning basa 1 ngadto sa 3 nagingon og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta kay ang unang langit ug ang unang yuta nahanaw naman ug ang dagat wala na. Ug nakita ko ang balaang syudad. Mao ni balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem. So ni asata kay kalo man ni. Ang gisgutan dinhi balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem. Ang sitio gamay ra og namuyo kung ikumparar sa baryo. Ang baryo gamay ra og namuyo kung ikumparar sa lungsod. Ang lungsod gamay ra og namuyo kung ikumparar sa syudad. Dinhi ang gisgutan syudad nga bag-ong Jerusalem, meaning daghan ang namuyo. Pero ang gihisgutan dinhi bala ang syudad, ang buti pasabot nga ang mga taong mamuyo dinhi, mga tao nga mga balaan. Mauna ang gipasabot din karon niya nga nanaog gikan sa langit gikan sa Dios gitagana maingon sa usa ka pangasaunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Sa 20 ni naghisgot man ni siya god nga ang mga matarong adto sa langit sulod sa usa ka libo ka tuig magahari uban kang Kristo sumala sa pinadayag kapitulo 20 bersikulo 4. O gunya human sa
usa ka libo ka tuig ipakanaog dinhi pagbalik ang mga balaan uban na ang balaang syudad nga Jerusalem. Nga kini siyang balaang syudad nga Jerusalem gidayan-dayanan no sama sa usa ka babae nga gidayan-dayanan sa iyang pamanunon sa ato pagipatahom gyud og ayo. But ipasabot nga kining syudara dili ikasaysay ang katahom niini, dili matagik sa pulong sa baba sa tao ang katahom niining balaang syudad nga mo nay puy-an sa tanan nga mga balaan. Nagingod dinhi og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nagingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tao, siya magapuyo ipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan ug ang Dios gayon mao ang magapakiguban kanila ug mahimong ilang Dios. Tanawa ha. So ang Ginoo makig-uban na sa iyahang mga katawhan niining gitawag balaang syudad ang bag-ong Jerusalem. Ug kay syudad nga balaan nagpasabot ug nagpaila nga ang mga tao dinhing mamuyo mga tao usab nga balaan. Mauna nga ang tao kung dili magsunod diha sa Ginoo layo ra gyud ang gitawag og pagkabalaan. Kay kung atong basahon gyud gikinahanglan magyud na sa ikaduhang Pedro 3:10 paingon 12 nagingon, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kainit. Unya ang giingon sa 11, sanglit nagapaabot man kamo niining mga butanga pagakinahanglanon gay di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiosnon. Timan ang gikinahanglan sa tao ang pagkinabuhi sa pagkabalaan ug pagkadiosnon. Layo ra gyud sa kinabuhi sa usa ka tawo nga mahimo siyang Diosnon ug mahimo siyang balaan bisag nagampo nagsimbang nangalagad siya sa Ginoo pero iyang gisupak ang kasuguan sa Ginoo, dili gid diha nimo makita ang pagkabalaan ug pagkadiosnon. Kay kun imo nga tan-awon ang pinadayag 14:12 nagon, ani ini ang agda sa pagkami ng tuson sa mga balaan sa tanan nga mga nanagbantay sa sugo sa Dios. So diha sa pagsunod nimo sa kasuguan sa Dios, makita diha sa imong kinabuhi ang pagkabalaan ug ang pagkadiosnon. Busa kining bag-ong Jerusalem, usbon ko, mao kini ang lugar o dapit nga papuy-an sa Dios sa iyahang mga katawhan. Diin sumala dinis pinadayag 20 nga ang dalan ini lunsay nga bulawan ug unya ang mga pader niini gidayan-dayanan sa tanang mga batong hamili, krisolito, berilo, topasyo, unya hasinto ug uban pa nga mga batong hamili, makita nimo dinhi sa balaang syudad nga gitawag og Jerusalem. Ug unya ni ay gihisgutan dinhi unsang matanga sa kinaiya sa tawo nga dili makasulod dinhi. Kay nganuman kun imo manggong basahon sumala sa sa Mateo 25:31 ngadto 34 nagingon, ug inig abot na unya sa anak sa tao, kining anak sa tao referido ni kang Kristo. Uban sa dakong himaya ug sa tanang mga malunda ug siya magalingkod siyang mahimayaong trono. Ug siya mahimong sama sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Tanawa, ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga hayop nga maglain sa mga karniro sa mga kanding. Ug ang karniro sa iyang tuo ang kanding siyang wala. Sa 34 nagingon, og ang hari magaingon diya siyang tuo, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kining lugara o dapitang bagong Jerusalem mao ni ang gitagana Brother Wilfredo sa iyang mga katawhan nga papuy-an. Og unya mao manggani nagsulti si Kristo sa Juan 14:1 at 3, ingon siya, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna ditoy daghang puloy-anan kun dili ba magaingon ako kaninyo. Nga muadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo ug makaadto na gani kog makaandam og lunaalang kaninyo
muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nga niuban kanako aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. Malinaw ug tin-aw ang gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo. Pero unsa ba dinhi ang dili makasulod? Ha? Kung atong basahon sa Pinadayag 21:27 nag-ingon, apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon. Mobitaw na nga dili ta pakaunon og mga mahugaw kay aron dili ta magkahugaw kay ang mahugaw dili magyud pasudlon dinhi. Sa pagkaon ng daan gihisgutan ng balaod mahugaw ug mahinlo ug ang gitugot nga kaunon ang mga mahinlo pero apilon magunos tao og kaon ng mga mahugaw. Unya ang resulta nini ingon niini kay matud pa apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon. Busa magkinabuhi ta diha sa Ginoo nga magsunod ta niya aron dili ta hugaw sa tubangas Ginoo mo nang gisgutan sa Santiago 1:21 nagingon busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa nang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan. Paluguran aron malimpyuhan ta nganuman kay dinhi ini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway. Amo na kini mga kinaiya mga batasan. Dayon ni mog dipinsa sa imong kaugalingon tanan magudang tao na ay mga batasan. Yes, tinuod man na. Di wa may tao nga wa gyud pamatasan. Pero ang gihisgutan nini ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak. Muna nga nakinsa maning mga bakakon ng Juan 2:4 siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wa magbantay siya mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Magunsa ng imo pagsimba, pagtuo, pag-alagad sa Ginoo niya wa nimo sunda ang kasuguan, bakakon ka. Unya dito sa gingarian sa Ginoo ni bagong Rizom di ka magyud kasulod dinhi. Ni mga nagbatasas pagpamakak. Nya gisgutan dinhi kun dili sila lamang nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Dunay gitawag the book of life. Din sa atong pagkinabuhi karon kita sa atong pagsunod sa Ginoo ang tao adto ibutang, adto i-record, adto itali kaning gitawag the book of life, ang libro sa kinabuhi. Nan unsaon nga pagkasulat sa atong pangalan didto nga nagsupak mantas kabubuton sa Ginoo. Unya unsaon man nato ni ana pagkasulod dito nga matud pa dili man makasulod sa gingharian sa Dios. O kunya ni kay dili man ni sila gyud makasulod dito asa madya ini ibutang. Kay wa man sila luna dito sa gingharian sa Ginoo diha sa bagong Jerusalem. Wa sila luna asam day ni ibutang. Kung atong basahon ang Pinadayag 21:8 nagyon apan alang sa mga talawan dili biya ni talawan nga di ka musukol og away. Nga bisag gitigbas ka na nagpugong ka ra gihapon sa imong kaugalingon nga dili ka makig-away kay nganuan. Wa na nagpasabot nga talawan ka nga di ka makig-away. Apan ang gisgutan dinhi mga talawan kadtong mga taong nakadungog, nakabati sa pulong sa Ginoo, nakasabot na, pero gusto unta silang moalagad, dili sila moalagad tungod kay ang ilang anak o ang ilang ugangan o ang ilang igsuon dili mosugot. Dunay akong istorya nga tigulang na nga magtiayon. Niya dong, nakasabot din mi dong. Wa gyud may problema na, pero gusto unta aming magpabautismo, di mi kapabautismo kay ang among anak nga tuas gawas mo nagsuportar sa amo basig di na anya hinuon mi suportaran og magpabautismo mi malunusan mi kay kami mga tiguang na di na madawat sa pagpanarbaho. Muna gisgutan mga talawan, kay biay-biayon ka sa diha nga moalagad gas Ginoo mahadlo ka di na lang ka mga alagad mo gitag talawan. Og sa mga dili matinuhoon nakadungog na ginaspulong sa Ginoo nakasabot na pero di pa gyud mutuo kay ang rason ang namatag mahayag mo ipakamatyan dili na sila mga unsa matinuhoon. Unya og ang mga malaway tan-awa ni mga malaway manlakaw sa karsada makita ng mga kunot makita ng sampot mga malaway alang sa mga mamuno mamamatay tao pero sila pagid kunoy nagsunod sa insakto. Unya og sa mga makihilawason kana bang makig-ismiringhoy sa dili nila bana o asawa daga o litaw mag-ismiringhoy para fornication na siya makihilawason o mga lumayan
na magidroy mga kuan nga yamyaman lang nimo sunod og largo ang babae. Amo nay kinahanglan ros mga butakal nga mga dagko. Mga lumayan, dili di ani basta-basta nga sala tubangan sa Ginoo sunod. Ug sa mga magsimbag mga Dios-Dios, dili ni basta-basta pud di nga sala tubangan sa Ginoo. Unya karon asa man ni adto ba dinhi sa Bagong Jerusalem sa gingharian sa Dios? Ang tanang mga bakakon, meaning katong nagsupak sugo sa Ginoo nang Juan 2:4, siyang bagyon ako nakaila kaniya apan bantay siya mga sugo kini sa bakakon ug wala kaniyang kamatuoran. Ang tanang mga bakakon but pasabot ang tanang nagsupak sa sugo. Ang ilang bahin, una po di ay ni sila'y bahin, pero wala lang dito sa gingharian sa langit, wala lang dito sa Bagong Jerusalem. Gari ang ilang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. No, tanawa ha, adto na dito. Karon mamili mo sa musunod mo sa Ginoo o dili. Musunod man ta o dili, madayon ang paghukom sa Ginoo. Musunod man ta o dili, kung sa Tagalog pa, mayroon tayong kinalagyan sa bawat isa. Busa mamalandong ta mga kaigsunan. Brother Wilfredo Pobadura, salamat sa imo diring gipadala nga pangutana. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw ni mga bahina. Brother Libby? Okay, dihan salamat Brother John. Salamat po Brother Wilfredo sa imong pangutana. Ato ning tagdon una mga higala ang mga mensahe ato nakita sa screen. Okay, ato ning tanahon niya si Kristiyanang Mang-aawit. Okay. Kristiyanang Mang-aawit Dus. Salamat sa pag-send og love, a heart. Niya po si Dong Bob Ritoya sa Tuburan. Maayong gabi ninyo Dong John o Dong Libby o sa tanang viewers. May gabi gid doon. Watching from Manga, Tuburan, Cebu. Okay, salamat Dong Bob. Niya po si Madsria Muñez, anak kon John, onya ang masok anon dili jud matawag og balaan. Ang tinuod, ang gisgutan pa diri Mader, daghan pang gisgutan, kanang gitawag kapungot iyahay sinupakay, mao man ang masuk-anon, kapungot. Muna nga nagkinahanglan gitag temperance pagpugong sa kaugalingon, no? Ay kaning pagkamasuk-anon, ato man ang dag-unon sa atong kaugalingon kay wa may taon dili masuko. Pero yung San Pablo pagkasuko mo, apan ayaw pa sa kanang pagpakasala, ayaw pa sa lupis adlaw. Muna nga gikinahanglan gid ang daghang mga butang nga surion nato naas tong kaugalingon nga atong hinay-hinayan pag likay kay kasupak na sa kabubuton sa Ginoo. Narabay usahay nga nay masuko niya dili matagbaw og di makapamalikas. Kasa na. Murag matagbaw sila silang kasuko og makapangmisti maunsa pa diya mangulira inatay kalibag dugo. Bisag unsa na lay nya kana ra bang mga kuan na Brother Libby, mga sakit ba na nga di basta-basta. Kanang kulira, atay, kinisti. Tambag Pablo nga pagkasuko mo nya ayaw mo pagpakasala. Yes. Di ta malikas nya di sa ta magdumot. Unang pagkasuko nga di makasala na may magdumot jud ta masuko ta di maulian ba. Hangtod dugay abot nagbinuwan nga di maulian. Niya po si Brother Jex sa Malinog. Good evening mga brother. So good evening Brother Jex no diha sa Dumaguete. Niya po si Jenny Rama Fermin. Salamat po sa paglove o pagpray. Niya po si Brother Domingo Bunukan. Maayong gabi ninyong duha Brad Lib o Brad John o sa among og sa among inahan sa Kortihan Church nga si Sister Gloria Diheto og sa tanang mga kaigsunan. Salamat Brad Lib. Salamat po sa pagpray o paglove Brother Doming. Niya po si Athena Nicole Ubinsa Kuro. Mga Kuro murag mas bati no? Ali din.
Bisag asa man ni nga kuro kay sa daan bantayan patindaghana sa kuro. Sa kuro Yes. bantayan. Anya yang mensahe ato ning basahon biin ninyo Brad nibalik na jud akong account pero iba na ang picture. Okay ra kay ako lang gihapon ni kay nalag out katong una maong bag-o na ni. Ang una usay no kay sa dali na to masipya ta. Anya niya po si Sister Leah Muñez dili anak kon John baka kon oy 100% true. Anya niya po si Mrs. Alex Leaban, salamat po sa paglab o pagpray. Brother Moses, anya ato ning lilion ang mga nahiduga nga nag-send og heart og mga kaigsunan nato nga nag-like sa ato nga programa ato ning tan-awon mga higala. Okay. Asa na to? Dera. Ato ning lantawon niya ato nakita si Jibne Jeris Malati, niya po si Dungba Britoya, Sir Divelia Kent, o niya Athena Nicole Obinsa Kuro, Father Jake Sumalinog, na walay bakak nga mensahe. Niya po si Sister Girly. Gamay lang, Brother Libby, na ay bakak nga mensahe. Kanang magmensaheng wa ng kasuguan, bakak mo na. Kaya ang Biblia mo nasultihan na nga nakailag Diyos pero wa nagbantay sugo bakakon o wa ang kamatuoran. O niya si Girly de la Rama Saga. So good evening, Sister Girly. O niya po si Brother Nurlan Pagal. Ito speakers. Ato ning tanawon. Okay. Ato nakita din si Brother niya si John Michael Cinco. O niya po si Emelda Borazzo. Ato po nakita si Sister Roselyn Mainit sa Germany. O niya Brother Jacob Sumalinog. O niya ato po nakita din si Dezami Olita Deson. O niya po si Elgira Cesar Rim Pardilio. Brother Cesar, Elgira, kumusta mo din sa Negros Oriental? Kiana Fit Etang. Ito po nakita si Joan Del Sarul. O niya sab si okay. Okay, morto atong nakita higala nga nahidugang nga naglantaw sa ato nga programa. Anya adto tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Pangutana kini nga nangutana si Brother Wilfredo Obadora kay naglibog siya usag yung kay pasabot anang bag-ong Jerusalem. Salamat kayo Brother Wilfredo sa imong pangutana about sa bag-ong Jerusalem. So ato ning gitan-aw mga higala sa Google, gipangutana nato og unsa man ni ang bag-ong Jerusalem. What is New Jerusalem? O nagisgot ini nga ang New Jerusalem mao ni ang puloy-anan nga giandam sa Dios alang sa mga linuwas gitawag og Holy City, balaan nga syudad nga atoa sa langit nga higala. Naman to daan nga Jerusalem katubang gitukuran og templo ni King Solomon katong Jerusalem sa una nasa Israel, pero kanang New Jerusalem tuwa na sa langit din maunay gisaad sa Ginoo nga padtuon pa dito ang kadtong malinuwas o niya papuyon anang dapita. Gani gidescribe sa balaang kasulatan unsa kanindot kanang syudara nga tuwa sa langit. Kanya gidescribe dinhi ang mabasa na sa pinadayag
Kapitulo 21. Na diha ang hulagway sa bagong Jerusalem. Gipadayag dinhi nga ang bagong Jerusalem kwadrado kini siya ang porma. Matod pa ni Apostol Juan nga nakita siya panahon nga gipakita sa Ginoo kaniya o giingnan pa sa Ginoo nga isulat kining butanga nga imong nadungog og nakita kay tinuod gayud kini. Mo siya kun imo tanaw ang pinadiyag 21 og nakita ko muna si San Juan jud mo may gipakita sa Ginoo ang bagong Jerusalem dito sa langit nga human sa kalibok ka tuig ipakanaog nganhis kalibutan. Sa gipakita sa Dios kaniya gipalantaw sa Ginoo sa bagong Jerusalem iya nakita nga may talagsaong kasidlak gagilak-gilak kasidlak-sidlak na higala munang giawit bito sa mga bata nga balay ko sa langit nagasidlak-sidlak. Unsa man kahay mga gipang dapat ana dapita nga nagsidlak-sidlak man. Munang gipadayag sa Biblia kung unsa na kanindot kwadrado na o nagisukod ka na sa manulunda ang gidak-on sa syudad. Ang giingon sa 21:16 nga kwadrado ang iyang gidak-on 2,000 og 400 ka kilometro. Munay sukod palibot higala sa kwadrado 2,000 og 400 ka kilometro. Sa ito pag imo nang dibawron og kaupat kay apat man kasayod ang square 2,400 divided by 4 equals 600. So pikas lang kilid 600 ka kilometro ang gitas-on na ang gilayon gikas Bugo padung sa Cebu City 100 kilometers na sa to pa pilon og kaunom una ka makakuha sa pikas lang side una muliko munang kun imo hulagwan labihan kadako niya ng Holy City nga mao ang bagong Jerusalem nga gisaad sa Ginoo kanato tuana sa langit mahigala nga matod pas nakita sa Noa nakita niya nga dunay 12 ka pultahan sa Pinadiyag 21:12 dunay 12 ka mga pultahan sa sidlakan na itulo ka pultahan sa kasadpan na sa itulo sa amihanan tulo o sa habagatan tulo sa tapadusi kapultahan o kada pultahan ay manulunda na nagbantay maunay moasir ni mahigala padayunon ka dito siyudad panunda ninyo sulod mo kay para ninyo ang subo lang palandungon gusto tatang musulod hingin lang tapawa kay dili ni para nimo tungod lagi kay wa ko nagsunod sa kabubuton sa Ginoo mao na ang gitawag og New Jerusalem. O niya, gisukod sa niya ang paril, gisukod sa manunod ang paril, ang kahabog higala, na yun ang Biblia nga, 66 metros ang kahabog nga naglibot sa paril sa syudad. Ang 18 nagsulti, Pinadiyag 21:18, ang syudad, hinimog batong haspe. Ang paril, hinimog batong haspe. Samtang ang syudad hinimog lunsayng bulawan matinaw murag kristal. So pakanindot ana ka ng paril sa syudad batong haspe na jasper. Samtang ang syudad mga higala lunsayng bulawan 5 kana pure gold kanang 2,400 kilometro nga naglikos mauna ang gidaghanon sad kanang mga building dito hinimo ang syudad hinimo og pure gold. Nakaingon ko nga mao din ang gingos Biblia nagsidlak-sidlak di ba na magsidlak-sidlak nga gold guna siya o niya precious stones ang paril. Kung basahon nimo diri sa versikulo 19-21 ang patukuranan sa paril sa syudad gidayan-dayanan sa talang matang sa batong hamili. Ang nahuna haspe, kadua sa Pero, ikatulo Calcedonia, ikaapat is ikalima
Ikaapat, Esmeralda. Ikalima, Cornalina. Ikaunom, ikalima, Sardonica. Ikaunom, Cornalina. Ikapito, Crisolito. Ikawalo, Berilo. Ikasiyam, Topacio. Ikanapulo, Crisopraso. Ang ikanapulog usa, Jacinto. Ang ikanapulog duha, Amatista. O diyan, nagkalain ng kolor. Precious stones na. Muna matandangan o kahayag, mangidlap-kidlap na higala. Muna makita ni mumurag na ibangaw sa dihang matindangan siya sa kahayag. Nag-iwal sunahan, ang 12 kapultahan, hinimog 12 kaklasing mutya o ang dalan sa syudad, lunlun bulawan, matinaw, murag bildo. Mauna kanindot ang bagong Jerusalem nga gisaan si Ginoo. Kanya gani ang mabasa sa Biblia nga ang pasudlon nining dapita kisa may pasudlon. Taunang pinadiyag 21-27 dili itong mga tao nga batasan pagpamakak katong batasan sa pagkamasipakon. Ang pasudlon dito mga tao nga matinumanon. Munang gingon si Jesus sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa ginaran sa langit kundili ang kadto ra gyung matinumanon higala. Kung naghandom ta nga mupuyo ta ni dapita usa ka lugar nga wa nay ministeryo, wa nay hospital kay malipayon ang katawhan antud sa katapusan, ang Dios makiguban kaniya. Niya nang dapita ang atong buhaton mahigala magmasinulundon tas kabubuton sa Ginoo. Okay niya atong basahon. Abiin ninyo diha Brad, di ko makapaminaw sa inyong programa ugma Brad kay usa ka adlaw ang burnout ugma or burnout diha sa Brother Totron. Okay. Ato pa ning tanawon ni nga di apay ato nakita di apod si Elgira Cesar. Okay ra Brother John, Belinda Luhira Tirana. Amen, Brad. Salamat sa paglab ug pagpray. Nilia Omulon, maayong gabi, Brother John o Brother Lebe. Sternil, kumusta mo tanan diya sa Tagbubunga, Bilyaban? No? Naani sa Department of Health ni Igsoon na Brother Lebe. Ay, nurse man ni. Okay, so di pa hingpit tapuso na itong tulumanon niya atong timsong higala. Brother John? Okay mga igala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Tabangin mi sa among mga kinabuhi nga makapuyo kami ni ng balaang syudad bagong Jerusalem. Ang mga naminaw, giyahe sa hustong dalan sa pagkinabuhi diha nimo aron usab sila Ginoo mandam sa adlaw siyang pagbalik. Kalipay na mo pasalamatan ang imong paghatag pagtubag sa among mga pagampo tungod lamang sa pangalan sa man